kapuso, luyo sa pandemya, it's always good to hear news about sa mga success stories. Sama na lamang sa atong makauban this morning nga magbarkada lamang kaniadto apan karon business partners na. Giun sa ba nila pagpalambo sa ilang food business? Kana ang i-share kanato nila Sir John Risolis ug Benji Villanueva. Good morning sir and welcome sa At Home with GMA Regional TV. May buntag og sa mga kapuso nato nga nananaw karong buntaga. May buntag sa mga natan-aw diri sa kapuso. So Sir Janry ug Sir Benj, una pa man nagsugod ang inyong negosyo nga Bellichon, unsa inyong kinabuhi kaniadto? Before abroad ko sa Saudi for 2 years, then pagbalik na ko dito sa Pilipinas, so I decided nga mag-put up og business nga sari-sari store og karinderya together with Benji nga akong business partner kay that time ang good after sa pag-abroad nako, so kailangan jud ako sustain sa ako ang income. Then sa amuang duha pod nga magbarkada, medyo parehimig vision kung asa padulong among business nya, medyo compatible me when it comes to mga hilig. So mo to siya ako napili nga akong business partner. So pwede ba ninyo masaysay ang rason ngano na motivate mo to venture sa mas dako nga klase sa negosyo? Medyo lisod jud siya sa pagsugod kay katong time na pagsugod sa pandemic. So ang among business naginahinay gid siya kahina, especially ang karinderya nga medyo mo to among ginasaligan jud nga medyo dako-dako siya income, pero that nga pagsugod sa pandemic ni hinay ang amo ang mga customers nga mamalitay kay tungod bawal mo gawas. Moto niya sungod sa pandemic ni try ko nga mag-post mi og mga food products like lechon belly ug mga sudan sa online. So sa pagsugod namo medyo struggle gid siya kay syempre sa pag-business sa pagsugod medyo sa sugod man gid dili gid nga nakadali gid pod. Tapos sa side ko sa ako as ako nagagunit sa social media namo, nagbuhat ko og page, then lisod kaayo mo gain og kanang organic lang na likes para sa among page para makakuha mi og customer mo pa akong gi-prayo isa akong mga kaila, mga Friends. relatives na gusto mag-try sa among sa among product, then mo to siya naka-receive mi og positive feedback, then nag na siya og ka-scattered ang mga news about sa among food. So unsa po na mga challenges nga nasinatian ninyo as business partners, especially katong starting pa lang mo? Syempre katong that time naka-lockdown ang Davao City, then ang Bangkiruhan which is mo jud atong source atong mga sa mga raw products nga which is kami nga taga Buhangin bawal pa mosulod sa Bangkiruhan kay before naka-cluster man ta sa Davao tong pagsugod sa pandemic, so bawal mi mosulod didto. So nangita mi pamaagi ni Benji kung saan ako pagpamalingke nga di na mi kailangan moadto didto niya. Nakita na mo sa online nga napoy mga nagabaliktag mga karne, mga gulay nga dito ginapamalingki sa Bangkiruhan. So struggle siya pero at the same time dako po siya tabang kay di na mo kailangan moadtog Bangkiruhan kay i-deliver na lang nila diretso sa mo ang balay kung asa na mo gina-prepare ang mga pagkaon. Sir Janry ug Sir Benj, can you share to us kung unsay sekreto sa inyong success? Sa social media man good, siya ang in charge. So siya ang nag-provide sa mga photos nga among gina-post. As much as possible yun namo nga kung saan na sa picture, hoping makuha ni customer. So at the same time, okay po lang quality sa pagkaon. Lami po siya, then affordable, then sulit para sa mga customers namo. Then aside po sa katong among nag-offer mi og delivery via third party rider. Tas mas sa katong na time na pandemic na nagsugod mi, which is mo to ang trend na kanang di na maggawas, magpa-deliver na lang. So mo to ni click jud amo ang especially ang katong bilao. Mo jud tong pinaka first nga ni trend sa amo ang product, ang package na mo na bilao. So, what is your message po sa mga tao nga gusto po mag-venture into business pero medyo hesitant pa karong panahon na? Sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon. So ako lang message sa inyo nga hard work lang yun kay sa pagsugod og business dili gid nga nakadali, medyo lisod siya. So hard work lang, pagpaningkamot o pagtuo sa Ginoo kay usahay kanang week na kayong paminaw ba pero sangpit lang ka saya, medyo okay gid kay siya. Sa amo as a business partner, medyo ang uban lisod jud daw pag naa kay partner labi di mo kaunsa. Ang ma-advise lang po na ako pa as namoy business partner is salig mo sa isa't isa. And kanang plano lang jud o kanang bas magkasinabtanay mo mao lang jud ang key. Sinabtanay lang jud mo sa kuan. Og pinabangay kanang balance lang ang pagtrabaho. Ayan, so daghang salamat kaayo Sir John Risolis and Sir Benji Villanueva sa time nga gihatag nimo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. God bless po sa inyong negosyo and may you have a prosperous 2022. Kini ang At Home with GMA Regional TV.